Pasakyan na mi, bi. Ay, sir, di bitaw ko masahero eh. Isa pa nang siron, dugo ng baba nimo. Agoy. Ingon siya, di siya mamasahero. Ay, asa naman tong bayuta? Uy, kadugay ba? Ganina na ko pinaabot diri ba? Ingon siya, on the way na, unya karon wala pa. Wala ginang sakit sa Pinoy ba, magsadsaad nga, dali raw niya. Pagkahuman, dugay kaayo. Wow. Ay, wa na gyud ang palibak ang bayot, oh. Uyot, ganina nakadira. Uy, ganiha ra gyud intawon. Unsa man ganang porma nimo? Uy, mura magagina nga mamalingke. Wala ina ni mo yut. Ay, wa gyud mo na appreciate akong pagkagwapo ba. Nya asa man pud ka nang pakulor ng buhok nimo daw? Ay sus yut uy, sa 3 ra gud uy. Mao na kahilig ra pud ka dito sa mga kabaro na tong mga bayot. Alangan manyo raman kay busy raman po nato. Dahil murag na kay nakalimtan. Ha? Wala man. Kanang bayot kay kagnaw pero pang lalaki tsinilas. Haladay nakalimot ko nakamanjaro man day ko. Wala ginabay pakita gina nimo mong loy ang away himasa. Ay sus uy, pasagdiin na lang ni day. At least gwapa akong naong day. Sige na oy, murag gyud ka mamalingke na porma nimo ba. Day, gwapa na ba ko day? Oh, murag ka nang manghilutay. Yut, gikapoy na kog baktas uy. Uy, gyud ang bayuta ka ba no? Say uy uy, di ba ko gusto mahago? Hindi ka gusto mahago pero imong naong hago na kay daan. Haggard na kayo. Day, kapoy gid baktas day ay. Dako na may kog bagtak no, dako pa nagsamot. Wis, okay ra na dayoy, at least gwapa. Uyot, para man masayro mo gud ayot oh. Manakay na lamta. O, sige. Tara. Eh, sa hero na puntaan ni kay para na puti pampalit gluta. Puti-puti tagamay ba? Hi kuya. Uy, boss! Asa ka, boss? Uy, ay day, kitawag kag boss. Usay boss, nya nakadress ko nya itawgon ako ning boss. Buslutan tanay mong tiyan ron. Ay, di. Nay, Yut, palasupo lagi kining tawanan ni. Bitaw nay, ari mo nay, palengke ka nay. Nanggigil ako. Yut, kalma lang yut. Aw, kana ikaw sir, sakay mo ka? Anong gisir po ko nimo? Ay, di man gud bagay sa inyo mga babae gud. Liwat mo gud sa inyo mga papa. Dahil palihog ra kog bugno ana day. Nanggigil na pud ko ana day. Pasakyan na mi, bi. Ay, sir, di bitaw ko masahero eh. Isa pa nang siron, dugo ng baba nimo. Ay, boss, di jud lagi ko mobiyahe, boss. Boss na sad. Yut, di mo siya mamasayro. Aw mamaktas ta. Tara, kay pikon kay nang tawhana. Ay, sakay ko. Ay, dali dam. Aka. Gym wala, kuya. Dali. Agoy. Ingon siya, di siya mamasahero. Day, atikon kitawana. Kini jud ng mga lalaki. Abtik jud kaayo basta mga tinuod ng mga babae. Sige lang day, mga adto tag Thailand. Dito tama pa transgender. Let's go.